tindahan. Ako hindi akong tindahan kaya ako may nagmanis karon dire. Ako mo itor og sa pikas pod sa mga sininaan. Ang pud sininaan guys. Gamay ra noon pero at least naigitinda. Sige guys. Mo niya tindahan guys. Ay lang tama sa kwan. Layo-layo. Para mo itor kadiyot guys ha. Dahil mo ato tas pikas. Kaya patunayan niyo ang mga tinda nga sinina. Napupitinda nga to ba guys. Dapita, nadiri ang pang soft drinks, mga canned goods, dara-diri ang mga mantika, dapita o mga noodles, napod ang mga condiments, mga mga magic, mga suka, tapos nara ang ref, dara-diri ang mga paminta, mga food color, mga suka, dahil sabon, mga sabon na siya. Kaya nga sa mga tupper guys, mga asin na siya, cornstarch o harina. Tapos, nara ko ang bugas. Pakaklase ra ang bugas. Dayon, nara akong itoy. Natulog siya. Sino siya katulog guys. Nya, dayon, nara akong lamisa. Ano ko dire? Maglingkod. Dayon, mga tindang biskuit. Wala na isodang duha kakuan. Dayon guys, atas gawas. Pakita niyo ang akong gawas. Tara, nakoy puling, nasa kisaging. Ako'y mga pan. Tapos, wala akong gawas guys. Grabe, kainit. Tapos, nasa ko tuba guys. Tuba na siya guys ha. Tuba. Mga rin gawas kong tindahan guys. Masultad ari. Oh, mani. Akong tindahan sa akong sinina. Mga nice. Mga chanelas, ginatmay. Mga shirts. Mga trees. Napay mga bag, abubot. Mga guys. Mga siya guys. Napay mga kuandere. Mga jersey. Sinsya na mo guys. Sakay na yung chagi-chagi. Sinsya na mo. Ano ito ba sa katindahan guys? Ito ba? Ano guys? Ano ba sa katindahan? Bye-bye! Guys, mga akong tindahan daaris diri, tapos sa pikas yung tindahan sa mga sinina, sinagmay lang good guys para lang na ay kuan matinda pag sa mga ang kuan sa gawas, mga tinda sa mga lamas tinda kami tuba guys, sa tuganhan yung tuba ay lang sa tindahan Shaijin og sa karon guys, masa to ang pakita ninyo sunod na akong upload, akong i-introduce akong kagalingon ug kinsa ko, ug taga-asa ko o pila na akong edad sa sunod na ko nga post. Thank you guys, so please watch my video and please subscribe. Shaijin Bisaya.